My fellow countrymen, people of the Republic of the Philippines, ay alam mo kibong anong min-English ko, ha? Kay to tell you the truth and nothing but the truth, I did not finish high grades. Wa ko makatapos og taas nga grado. I only finished low. Very low. Elementary review ko. Because my parents are very poor. And the occupation of my parents is only iron steel. My mother ironed the clothes aron mi makakaon. And my father still mangawat aron mi makasudan. And my house is very small. Only made of coconut leaves, complete with appliances. Dito sa bahay, adano ko'y 20 kabuk electric iron, na po kabuk electric stove, doon ako'y rice cooker nga mulutog mais, o ingon man, electric fan, 20 kabuk. Kung kamong tanan mo ito sa bahay, huwag magbahay ninyo. Kamong tanan, makalingkod sa akong electric chair. Usa ko ka mananagat sa amo. Ang akong pangita, managat lang kada adlaw. Kada buntag, ang among bahay dool man sa parula, mamasol gyud ko. Unya naman ko'y pasol, ang akong paon kanang hipan-hipan. Di may sa kadlang way hipan-hipan sa baybayon, mautong nipalit ko buwad putput, nga mo'y akong ipaon sa akong pasol. Karon sa diha na ang buwad putput, bugsay ko sa kong sakayan, pag-abot sa parula, gikuha din ako ang pasol, gibutangan ako og paon nga buwad putput. Karon ako din kitsa, pag-itsa nako, tukob na yun. Kay pwerte man nagana isda sa parula. Pagbira na ko, taga na lang o na buwad putput. Maro kayong mga isda sa parula. Ang paon ray gikaon, pero iluwa ang taga. Moto gibutangan na sa nakong buwad putput, akong paon, akong taga. Pag-itsa nako, tukob na yun. Pagbira nako, taga na lang, wala ay buwad putput. Haskang maroa sa mga isda. Sa akong kalagot, giitsa nako ang taga, na wala ay paon nga buwad putput. Taod-taod mitakilid akong sakayan. Pagtaon ako sa katig, dunam ko na ukoy nagtungko, gisangpit pa ko sa tiban, wanay buwad putput. Unya kato akong tatay, maotong di mapildi kay ang iyang sikreto, ang pagkamaing tao. May kitong tao akong tatay, maong di ito mapildi o eleksyon. Kay gani bisag nahimo na siyang kapitan, nag-sideline siyang negosyo, mamaligyag saging linungag. Kada buntag kaya akong tatay, maglog doon naghapag, puno sa saging linungag, musuroy sa among dapit, magsakit, niya magkatawa, kay kapitan malagi, mupahiyom sa saging linungag, smiling kaya akong tatay. Karon diha may mga batanon nga wapotangang sa tatay og saging. Gipariglahan si tatay. Ang iyang baligya nga saging linungag gikuha sa hapag. Ug unya giyatak-yatakan, gitunob-tunoban, nangalata ang saging. Pero wa gyud masukos tatay kay kapitan man. Gipamunit ang saging nangalata, nagkatawas tatay. Yang gibalik sa hapag, nya lakaw sa tatay, siyagit nga, linusak. Moto ko tatay. Bato nga, pagsuda kong politika, nainumdum ko na itong 2004, nga midagan ko pagka-vice governor. O gani sa kong pagdagan, way swerte, kay nadagma man ko, napildi ko. Matunan na yung mga utana, tiban, nganong napildi man ka? Usargi akong tubag. Napildi ko tungod sa kong kakabus, napildi ko tungod sa kong kapobre. Kay gani tungod sa kong kapobre, dunay mga gabi
nga magsuga lang kog lamparilya kun mutan-aw kog TV. Labihang paita. Kato akong tatay, mamuhat lang tog lungon. Kaming yang mga anak, yang gipa-eskwela, gipakaon, pinaagi sa iyang pagpamuhat og lungon. Ugway mamatay, wa sa mikaon. Mao nga kada adlaw, magampo mi nga dunay mamatay. Si Bakoy. Di agi namatay sa amo. Ang namatay, labihan man sa pobriha. Si tatay mo gipabuhat sa lungon, wa may tabla, wa plywood. Ang gibuhat ni tatay nga lungon kanang kahoy sa lubi, labihang haita. Ang minatay nagsigig kahot siyang buko-buko. Mata pag kumarok buhat sa lungon, ang minatay gisuod sa lungon. Nya tabunan man ang tiyan, pero ablihan ang naong. Kay mo man itanawon sa muduaw sa minatay. Nahibong ko, kada tao nga mutanaw sa naong sa minatay, kuyawan. Nigtanaw nila mo iging, ana. Ha? Kuyawan man na silang minatay, gimik-apa naman. Maugyapon, sunod. Inigtanaw, kuyawan. Wah! Kung anong kuyawan magkana sila? Moto akong gisusi, nga nung kuyawan sila nga mutanaw sa naong sa minatay, mao dahil kuyawan sila, kay ang gibutang din ni tatay sa may naong sa minatay, dili magkuda na bildo, sa amin magkuda, tiyaw mo na nitanaw, di mo imong naong makita. Wah! Moto ako tatay. O niya, pag-abot sa 2007, midagan ko pagbalik pagka-board member. O sa akong pagdagan, labiyang paita, kay independente na sagko. Sulo-sulo nga kampanya. Mulargag kadlaon, muulig kadlaon, haskang kapuya. Iyahay na lamig takilid og sa kong asawa. Wa naging mahimo. May pasianhing irni baron, doon na pa'y lagay ng panahon. Ako, ni ay lagay, wa nagyoy panahon. Maong di gabi, ngawa na dyan kong katurjak. Gimahayan ko ning ako. Nisuod ko sa banyo, ako ning gitulisok. Kung ano man ka, nagdungan ta katao, miuna magkakamatay. Askang paita. O gani sa kong pagpangampanya, di nangampanya kung ano na ko'y malamano nga mupahiyom, ganahan sa ta. Di ako'y nalamano nga nagkusmod ang naong, kuyawan punta. Di pa ko'y gilamanong ginsulto ko, gingnan ko, tiban, kinsa na imong kuyog, ingko ako ning asawa, yung siya kagwapa ni mong asawa, tiban, kabati ni mong naong, nasaktan ang puso ko. Pero ako siyang giingnan, wa ka ba mahibaw, giunsa ko ni pagpasugot ang akong asawa, gitiunan ko lang ng kutsilyo. Akong giingnan pagpili, kining kutsilyo nga may mutapos si mong kinabuhi, o kining ako nga may musapong si mong ihi. Sugot. Okay? Pero, ning tungura, ako nang ihatag kaninyo ang inyo sang gipabot, ang nabantog sa Kabisayan ug Mindanao, si Goliath o si Gilly Dilmar. Okay? Pwede? Kamusta naman mo? Maayong adlaw kanilang tanan karon. Niya nananaw sa atong pasundayag. O nya noy, pasalamatan po nato ang tanan nga niya karon dinhi. Labaw na nato pasalamatan si Lord, pakpakan nato si Lord. Okay. Okay, Lord. Praise God. Praise God. Nya pakpakan po nato ang tanang mga ginikanan nga niya karon dinhi. Nananaw sa atong salida, pakpakan ninyo, pakpakan. Nya pakpakan sa nato ang tanang mga daga nga mga gwapa. Mga gwapa? Oo, mga gwapa. Mga gwapa pero mga libakira. Nganong libakira man? Nakaingon kong libakira no ikay. Pag-abot ato ganina gilibak ta. Ha? Oh, Gilibak ta? giing nata nga, uy, mo na ni Tiban, murang nila si Richard Gomez. Uy, mo na ni Goliath, murang si Richard Gutierrez. Kada ilang kuyong, mga gwapo, tisoy kayo, murang si Sam. Go kinsa day, Samuel B, siya dili, sa minteryo.
Samok ing naong. Sabok ing naong. Nya giduol magita sa mga daga no. Oo, giduol Tingnan mata ta ka, to, Hay oh. tiban, hay gulyat. Oo. Nindutan na ninyong mga lawas oy. Oh. Mga dagko na kay mugtiyan. Murag mo gibarang. Buyag. Gibitok mo. Sa gulyat. May mo bo ni may t-shirt nga naman siya. Hubo ala di ako giubo noy. Gihubo ni mo. Pagkubo na ko gikumot ko tutoy. Ha? Gikumot? Yara siya, dako ang dugana. Ako sa ging na no, sige mo kog barbell dai. Siya, buwa kayo mo kasi, hiyo mo sa dako siya. Hiyo mo rin. Dako ang paa. Ay, ging na sa dako, sige kog dry tricycle dai. Siya, buwa ko rin mo rin, hiyo mo sa dako. Hiyo mo sa dako. Siya, kini, dako pas paa. Ako sa ging na, sige kog turjak dai. Siya gidool sa mga dagat. Gidool sa ni. Oh, gidool siya. Ni siya, hi, gili. Ay, hikap-hikap sa diyang dugan. Hikap-hikap. Sus, tantong hikap-hikap sa babae no, ang kamot sa babae na abot mo siyang lubot. Ha? Pagabot siyang lubot, gipuhap yung lubot. Gipuhap? Siya, hamisag naong Sus, ang babae ni abot ang kamot sa iyang naong. Iabot. Gikumot sa diyang naong noy. Gikumot. Gina siya nga, oy, ugdo lagi kag lubot. Unya, gidoon mo yun siya, babae nga Tagala noy. Tagala. Siya, hi. Ikaw pala si Gaily Delmar? Oh. Palagi kitang napanood sa TV. Alam mo, Gaily, kanang kapag tingnan ka sa malayo, wow, ang katawan mo, bigay na bigay. Bigay na bigay. Ang dibdib mo talagang bigay na bigay. Bigay na bigay. Pero Bisaya ka lito. Bisaya di ay. Pero imong naong, lagay na lagay. Lagay ni gulyat. Ang babae may gisulti. Lagay ba ni? Ang babae may gisulti. Lalis man ka, oy. Tanaw ako no itlog ba ni? Ay lagsuko. Kanang lagay di na bastos. Papuin mo. Ingon siya lagay ko na kong naong. Maulay niya bastos din ang lagay. Ang babae may gisulti, dili ako. Kaya nga noon samde ko na nang lagay. Ibutang mo na. Umuna. Wala ibutang. Oh. Kana ibutang? Oh, ilagay. Wala. Oh. Sa to ba o dakog butang? Dakog lagay. Mauna siya, pre. O gamay butang? Gamay lagay. O kan. O guway ibutang? Wakay lagay. Di na ako ilagay oy. O, dagan ka anak dari kay lagay. Ikaw gulyat to binuang yun ang imuda sila panaway da. May gala, siguro pa mo makailan. Ay na lang mga igala. Ay, ipailas. Teban gulyat. Ayaw, ipailas. Lang ko, barok. Lodloon Ay, pa rin. Lodloon pa rin. May gala, dilis pa bang hamon. Ala gulyat. Kilis Gili Delmar, usa sa ni siya sa mga kagawad sa Subang Dako. Mandawi. Kagawad. Usa ni siya kakagawad pero dili ini siya meaning nga ang iyang pagkakagawad konsihal. Unsam Ang meaning siyang pagkakagawad noy kagawang katuwad. May gala si Gulyat sa day, kagawad ni sa siyudad sa Sugbo. Sa Cute Pardo. Ay, sulti ko Pero wala sa ni siya tawag kagawad dito. Samday. Gitawag ni siya nga tog kagtot. Chikagtot. Kagawad nga putot. Pero noy karon wala ni siya tawag kagawad nga kagaw katuwad. Unsam na? Gitawag na ni siya kagwang. Kagwang. Si kagwang. Kagawad tiguang. Wala! May gala si Gulyat gibalin. Gikan sa kagtot. Gibalin siya pre. Gibalin sa iske. Iske. Iski, nabata na ko pre. Iski. Iski, sangguniang kabataan. Iski. Iski, bitaw na, sangguniang kabataan. Iske lagi. Usap na yung meaning, ana. Suka kalibang. Ikaw, muli dari mga tao, nagaon. Ikaw naman nakunaw na. Wadyo ko may labot niya. Bitaw. Kapoy ni mo. Kalma lang, pre. Kalma. Sorry lang kayo, nga nadugay. May unsa, ang dugay yan. Namiya mo ka ganiya? Kalma lang, pre. Kalma. Di good board. Namiya ni ganiya. Gikan pa ko sa recording. Niuli pa ko sa amo kay nagwa kong sista. Kay doon natin sa lida nga ni. Ano niya? Nya mamiya de ka. Ano sa Bayan mo bibiyag? Mamiya pa ka. Paminaw sa, niingon si Robert. Gano'n lagi mamiya ka? Niingon si Robert! Kapoy ni mo. Ingon si Robert Kabilida, nga mo unan lang mi kay dugayan kay ka. Di man ka. Daw. May gala, mga gala kay dato man ko. Dato ka? O dato ko gikas Dato hindi. kay purma na yun, pero pobre lang na. Balitok ka ron. Ano gikas. Bahay to ko kumo ko. Ang huwam lagi ka na kung napliti. Oh, dato man. So ba dia nga so tangan pa bitaw ko nimo. Nya nagdali man ko Nagdali de ka? Naguat man nga. May gali ni sakay lang ko lagi uli pa ko sa Mindewi. Mindiwi? Sa mo ko Mindewi. Mandawi na pre. Mindewi. Mandawi. Buta buta. Mindiwi, Mandawi. Slang man. May gala ka lang ka na pasabot ang gulat kay gikan mo ko sa Amerika. America. Una islang kay ko in English. Mindewi dito mo ko makagraduate pre. Nya dito ko mo ko kursyo. Kursyo. Amerika. Amerika. Muna Mindewi. Mandawi. Mindewi lagi kapuya ni mo ay. Sige, Mindiwi na lang. Nya ni sakay lang kog taxi para madali. Taxi. Taxi ba ka na niglingkod mo doon ay meters? Taxi, dili taxi. Taxi! Sus, pataka. Bugo ni bata, eh. Ay, suma, makita mo na ito sa lidas sini. Sana? Ano mga aparenyer mo, parang taxi. Mingo na, hey, taxi! Mingo yun, hey, taxi!
Bingon driver ko Lord. Kapoy ni mo. Wala cellphone! Kapoy ba ni mo? Taxi! Sige, gikan kami diwi. Ah. Nya sakay kag taxi. Ah. Nya dito sa kaagi sa hiwi. Sa hiwi. Highway. Slag mo Wala. ka. Nya diha gulyat. Pre, kadiyot lang bordahan. Tudluan ako sa gulyat. Kana doon traffic light. Gulyat, traffic lights. Traffic light. Nya tulo ka buk ang suga dia. Mayar ba ko Tulo. ng English?